Nasikop sa gipahigayong buy-bust operation sa Lamitan City Police Station ang tulo ka binatilyo sa Setio Sanson, Barangay Maluong, San Jose, Lamitan City, Probinsya sa Basilan. Kagahapon, Disyembre 5, 2023, bandang alas 5:30 sa hapon. Giila sa Lamitan City Police Office ang mga suspects nga sila si April Embo Andajao, 26 anyos, walay trabaho. Ulitawo nga taga Barangay Begang. Haysam Haji Bata Daranta, 20 anyos, usa ka grade 10 students. Ulitawo nga taga Barangay Lanute ug si Alcaber Lamsing Siraji, 21 anyos. Walay trabaho. Ulitawo nga taga Market Site nga parehong sakop sa Isabela City, Basilan. Matud ni Police Lieutenant Colonel Arlan de Lompenes, hepe sa Lamitan City Police Office, nga nagkutsaba ang tulo ka suspetsado sa pagbaligya ug usa ka sachet sa gituuhang shabu sa personahe sa City Drug Enforcement Unit nga nagpakaaron ingnon pusher buyer sa kantidad nga 500 pesos. Matud ni De Lompenes sa dihang gitunol na sa mga suspects ang shabu sa ilang gituuhang buyer, dali silang gidakop sa kapulisan. Nakuha usab sa posisyon sa mga suspects ang laing usa ka sachet nga adunay sulod nga gituuhang shabu nga gibana-banang mo kantidad og 6,800 pesos. Tulo ka identification card, usa ka cellular phone, duha ka piso coin, usa ka brown nga pitaka, duha ka pouch bag, usa ka motorsiklo nga adunay plate number 6436GE ug ang 500 peso bill nga gigamit isip buy-bust money sa mga operatiba. Ana-ana karon sa kustudiya sa Lamitan City Police Station ang mga suspects ug gidala na sa Basilan Crime Laboratory ang mga ebidensyang nakuha gikan kanila aron sa saktong disposisyon. Giandam na sa Lamitan City Police Office ang pagpasaka og kasong paglapas sa Section 5 kalabot sa Section 26 ug 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok sa tulo ka mga suspects. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!